buntag naglagubo na ang MOR dinhi sa among balay sa Kalinan, Davao City. Early in the morning, here in my house in Kalinan, MOR like a canyon. Yes. Araw lang mga paminaw sa inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. And I always listen to your program, Stagnant of Your Life. Itago na lang ko sa pangalang Max. Just call me Max. Maximiano III akong pangan. My true name is Maximiano III. O Max na lang, ulam sa tani. Max for short. I'm shy. Nangulit tao pa lang ko kay Chay. Di naganahan iyang inahan nga si Victoria sa kuha. Since before I will court shy, but her parents is nothing like me. Hangtod nabot sa puntong nagbunga ang among panaghinigugmaay. Until the point is like a fruits. It's like a seedlings in the inside of the stomach of my girlfriend. Abi na kog maulian na sila. Kay makabato na sila apo. I thought if everything is fine. That's why my grandchildren is my yes, that's true. Apan dito pa lang di magsugod. Ang kapnod sa kong kinabuhi. This is the starting of the standard of my life. O ginini, ang nahitabo. This is what happened. Da-da-da. Ayo. Kadali lang. Asa? Ay, ano naman ka do? Gabi di Sa ako. oras naman, alas 9:30 naman. Ikan pamugog Kalinan ti. Layo ra ba po ng tibong ko? Nya, sa may naging ano mga paniyon day ka din eh. Namisita ang takong kang Chay ti. Bisita ka. Do, layo kayo nyo ha do. Kalinan, ano kag tibong ko? Layo kayo. Malaggamot, pinaya mo ah. Sa may mong tuyo sa kong anak. Mangulitaw lagi Mangulitaw ka. O, kabalo ka mangulitaw ka. Sincero ka sa imong gibati. Sincero ti. Kabalo ka na kung anak do, sultihan na lang ka dan para masayod ka. Dagan na biktima na nagpagigugma ba? Dagan na kayo na siya kaagi siyang kuan. Siyang kanang love life niya. Pwede ka po ni tagam ni bataan eh. Sige, kailangan ako gigayon. Kasi siyempre sayang kayo mong gasolina. So, nagsakay ka, nagkuha ka, motor ka, kabay ka, commute lang ka. Nagmotor ko ti na. Sige. Mahal na naman kayong gasolina. Sige, dali lang ha, 5 minutes na may istorya. Baka, asa ka ato? Chay? Chay! Saman! Kasi kung bit-bit na po na ng silupin nga pula, ko Chay ba? Entertain na yung ibang bisita. Sige, sama na. Ay, Chay.
Uy, naman lagi ka. Saan man kanyang 5 lugay minutes nga lang to, ha? 5 pertinent? minutes lang. 5 Layo. minutes. Siyempre, mamisita ko si Mua, good. Manang na ako din ni karon. Di ba lamang ko ni mo palingkuron? Ay, tama din. Lingkod. Ako, italit ni mo ha. Naday ko dala ng prutas kay nakapang-harvest may ganag mangustin ba? Ma, mangusting daw maampay ni mo. Madali, dayon. Go. Salamat ka, ayo, Max, ha? Sabi na dati, isipte na ng isa kasilupin. Oh. Uy, Naing kay ka ba? Wadyo ka ni sipot ba? Itong sabot na tugapon, ano tag sini ba? Tano tag conjuring. uy, kabalog. Ang dalawan kay kuan ng conjuring. Ikaw, ganahan di ka matanaw, anak. Yan, sibi kag dalag kuan diha. Ang tumis. Dili kay... Kanang... Okay na naman tanaw kadlok basta kauban, ti ka? Makakonsentrate ka, anak. Concentrate, uy. Basta naa ka. Sino ba? Labong napo ko'y pasis na mo. Pwede ba dahil siya sa conjuring? Ako pagkabulog, di ba? Pwede na na kida. Dugay-dugay naman sa nila. Basta dugay na na. Pwede na na. Dalo man kapag bago di mo nala libre pa. Kita lang do, ha? Si mama, kayo na to, pi. Ay, ikaw na naman na. Mga naman, ma. Hindi ko ganahan na. May mo talaga regal shaker. Hadlok kayo na. Alam, bilis, mama. Di man mo ko'y mama. Kita na lang do ha. O, Kamo na yung duha man na di. Ay, di mauban ko. Ang kulit, bilis, mama lagi. Mauban ko. paita po daan. Magunsa pa lang inoon mo dito sa sinihan. Ngit-kit ka ng sinihan. Sini naman na, ma. Ini ha. Nya VIP man. VIP, oh, gisabutan ka ito. Ganahan ka VIP. Ganahan ka exclusive, ha? Ano pala, ma? Mauban ko. Agwat taon ko ng hadlok. Kaya po nila excited ng mata ng conjuring ba? Saan sila? Uy. Diba? Ngit! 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 Ginira ka? Dahil, mga kuhan na good, mga 2 ka oras kung hinulat good, okay na Hello, lang. hello? Ikaw may manggigil sa ko, tapos maliit pag-ibumi. Nalapa, magod si mama ba? Ay, Ako pa siyang deng. gikwat. Ay, saman. Okay na, te, bising pag 3 ka oras mo mabuti. Hindi lang napapamagugo niya. Katokoy na mula ito. Isang adlaw pa ito na. Kinala pagkuhaon ako kay... Baho na kayo kanang kuhan na sabon nga nadaan. Nang waswas pa man ko dito. Sama, nireklamo ka nga ni na-iwit me. Wala, te, ano mo reklamo kung buti nga. Tara na, mananaw na tagsini, suman. Tara na. Adi. Snap na to, wala tayo kuan ni ha. Ay, tama. Sige, ako lang bahala sa snap. Palit ka Kana. mga Kuha ko na sa snap niya. hotdog o popcorn. Ana dali. Let's go. Sige, tara. Y tú, dime lo que bailas. Nantok naman ko. Eksapa sa tingnan na. Ano sa may salita? Hindi ka naman rin makikita ng anak ko. Pakispe. Paano na ang humatanak si Bri? Ay, manlok pa tayo yung jury sa'yo. Pakispa. Di ko yun na si mama. Patakatik na buti. Tinood yun itong ingon ni Roberto na makasakit ka, ani. Subuan. Sige na ba? Di ko na si mama. Alam, nanasulod sa parador ba? Pakispa, dali na lagi kayo. Sige, isa lang ha. Isa lang. Kani may meron akong ahos na. Nagam kini kumo din ay.
Dali ka dito lang. Kisa, dali na lagi. Sige, 1, 2, 3. Ha? Isayang yung ibayad sa siniti. Ay, sabi ko sa lima, matakiyaw ka dahil. Hoy, ito, pasigarin suga. Sabi ni salita ka, mga malik tinood eh. At maudong. Tara, mo nila ta. Tara. Ati, sayang yung ibayad, tiba. Adi, tiwasan niya. Hotdog ko pagkolo, wala mo nakauna. Tiwasan lang ko na to, te. Tiwasan niya, kaya mga buta ka, tiwasan niya, hindi ko na. Lagi, kung ano nga lang gagawin, kinahabak ka sa mga mami. Sige, masabay ko, pero pakisa sa ko ba? Dali ba? Tara. Sige, pakis mo lang ito lang. Ay, Dali, sige, 1, 2, 3. sige. Aha. Siya ay dunia, juga kapaburo galok si mga ba. Ay, kabulabi ka na sa mama. Baligal, bida ko sa mama. Ano man ang mama mo kuyog mo na, oy. Kabulabi ka ng dalaga na Sama pagla siya. sa istorya ninyo, nabot apel man ko ana. Mabaya ka mauli nga. Alinan pa ba ka mauli? Pagtadaw nga siya mulit ma. Sa taon sa naurasa, alas 10:30 na. Alas 11 daw ma. Sabi mo gusto, dili ka matulog, pero ingnon ka nga dili anay ginang imo ha. Alina dito sa inyo ha. Pero makati makanapitas kwarto ma. Dito lang siya patulog na siguro. Layo-layo ba itong kalinan? Kasi gusto ka, ikaw tulog sa gawas niya, kadili ako na siya patulogon. Ang Gusto mama ka ko, dyan. uy. Kaya tulog sa ako, ilaw, sambag. O sige, dahil tapos na kami sa gabi. Ikaw ha, Pwede ko dili tulog? Pwede. Buot ka, ha? O sige, wala siya tapat ma. Sampal mo daan. Ali dito. Nakuha mo na siya pataparon? Pwede. Sige, igmahan. Kita ta to People's Park. Ah, sige. Sa oras. Basta hapon. Ay, text na. Alauna, Di binamang ay mo break. sigaw ngong, di ay mo sigaw ngong. Ali na dito. Asa mo mga togma? Mag People's Park mi de. People's Park? Uban ko. Asa mo dancing fountain? Ano may dancing fountain diya? Wag na pa man ata ma. Sige, uban ka ubati. May pang anak. Ay, palitan di kag cotton candy. Ay, ikaw ba? Ba't ang taong yan kay Sa bato ako ang waffles. Gusto ko itong waffles ka na hotdog kay gimingon ako anang waffles ka na hotdog. Asa man? Dali mo, mao. Ay, Say ma. Tay. Oh, Ay, salamat. Hindi yung sabi ka, ma. Kung sabi ni hotdog, ano yung nga? Gahin naman ni kayo. Kasi kagahapon pa nagiluto Kung ma. sabi ni palit eh. gawa na sa San Pedro. Saan eh? Palitin lang ako dito, Kwanbe. Palitin lang ako ng mangga nga gislice, ha? Kanang katunga, hinog, katunga, dili. Oh, Ha? Asa mga kitaan ma? ay, yana, bagga. No, palitin lang akong mangga nung be. Mura may naglis mama. Uy, Mangga kos ko. Di ko kailangan magkakos ka sa kuha. Mangga ako, mangga. Pamate po na mo, hindi po pibalak. Mangga kos mo may hanak ka. Ay, kasi nabi, bayarin do, kayo magkakong mangga. Huwag ka kaila sa kuwat. Huwag na ko, pero mas matalo na ko uyab, di ba? Ako si Mang Kador. Do, bayarin, kayo magkakong ba? Mugira nito gawa nga, marami ka sarang. No. Grabe sa bagong buwak mong alkansya do. Para na makaditdik mo kung ang alkansya. Sorry, mangga, asro ba ni kayo? Alam nga kahilaw mo na, day. Pagka may isa din yung bayhanda din. Dagko kayo mo uyak pa, marang ko na, Masa man mo uyak, lukot? Ayo. Bagay na si Mak, ikaminupos na ka. Sabot na mo. Magga mo na, magga. Anong katawa man ka do? Anong katawa? Maraming man yung dinalawan ako do. nang sa may sana. Kaista, di ba Uli, takala? uli. May uli tayo, kapoy kayo.
Malayo. Dito ka lugar ano eh. Ay, ilan eh. Mangita, tag-an ko lang hindi. Ang wala si mama. Dito. Ilipatan eh mo mama ka nakita ng duha. Malipan pa yung manatad, ane. Malipan pa yung manatad, ane. Chay, Yan na lang yan. ngit. Basta ay siguro ngit na maminyo na tangit. Sure ka? Di mo kita kapabor kung dito maminyo kay mo mama. Grabe gordyan man ko eh. Oh, sige, masugot ko anak. Kung man, plano ni mo. Namalayan na mo. Oo, okay sa mo. Oh, okay lang sa kuha. Si mama kaya. Dalo na ko kung ato kong uyuan. Oh, Kay sige. Ano sa man? ugma, mamalaya na migi. Oh, sige. Timpay ko. Pati ano ako sa mama. Sa man. Asa mo, mama? Murag na so sila man ata. Ano, murag nagluto ko siya. Mawa. Ano man? Pakuhata ko, eh. Wala ba yung kansiya di? Ikaw ba? Ano sa mga ka? Uy, Dali na ko kay ko. Mulay mong mama ba? ikaw ba? Mugin imong dali-dali dayon na. Dali na. Ikaw pa bitong. Kadiyot lang ha? Lagi. Dagdalian. Bantay ka lang. Dali ah. Bantay ka lang. Dali ah. Lagi. Dali ah lagi. Dali ah lagi. Dali ah lang ba? Dali. Pakani. Ino ba sa mga? Sabak mo ka din. Dali lang gani. Dali ah ba? Dali ah lagi. Isa lagi. Ay, duwag. Dali. Kay! Gibutangan mo ng mousetrap. Imong. Ano ba? Kakatokang masalisihan ka ni madam, ha? Dali ah. Ako na papaipit sa ilaga ba? Agay, Dali agay. ah. Ikaw ba? Ubaga sa kumag ko. Ha? Sa'yo gusto ni mo, duwangan pa ako nag-isa, kung tapos pa nag-buwan, so, kala ko na, ha? Madam! Ay, asa man ito, pangalan ni mo? My name is Tuyix. Yun ko aning akong pagumangkod. Yan ni may dire kay malay may kay Tultian na kastinod. Kakakaring gahon na kayo na akong pagumangkod sa imong anak. Dili na tinatig. Ah. Ay, ano po storya. Tiyo, mula po sa tanan naman, tiyo. Kung sa karuan lang imong istorya niya. Karuan na, ha? Ano mo ka na siya, tiyo, kanang... Ayaw dong. Usa man ka. Ako may nangamahan ni mo din, he. Basta ako kabalo ko sa sakto, ko sa... Nag-iiba. Sayap. Patakar mo kagyawis. Kasi patakag istorya, tama mo na. Saan na yung purpose nga? Gusto na ka magpakasali pagkaringgahon ni mo yung anak? Ha? Balak ko ito, basta saktog dog. Hindi na ba? Sugal, tiyo. Madam. Kani, nakasinabot naman ni mo anak. Ay mo anak ko anak. Ako apa ka man ko diay. Sam sa ka masigig kag. Yung kuyag pod para magkag ng baboy nga ihid. Ay ko kada na kababay ng ano hidre kababay pag isog mo mo skin sa ba. Hilas kay mo ba? Tawa mo dire be. Ngit, iandam na tong pansit dahil ito. Litson manok ko kung gikuan para sa atong pamalay. Okay, sige ngit. Dali sa kusina ha? Saman. Madam, tumatin, madam. Ako, madam, sortiyan ta ka. Lugay na po kong biyudo. Kasi, manahan ka. Takot-takot, bansat 1 kill ng gutang doha. Hoy, wapa ko na aning kay mo patol ko nimo, ha? Sabay mo, kukuyilo kayo? Sabay ka na mo patol nimo. Sakita po nimo magsalita, eh. Ay, paginahan na, madam. Mura naman yung kagwapa, madam ba? Ikaw dyan, gwapo ka, ha? Gwapo ka. Pamulit pagod mo kalinan, be. Kalatag larawan ni mo, madam. Kung ganahin ang larawan ni mo, madam ba? Ay, last na lang ka, ha? Last na lang ka.
Salamat tayo. Ay, sa wakas. Unang gabi iginato. Isip na nagtiayon. Excited ka? Kanira ko gusto mo saka diri sa kwarto. Yeah. Ipapauli na ginako itong mga kumpare din nga gipanghubog na nagumayo. Isamo kasi painom. So, hindi ko gusto mahubog eh. Gusto ko mahubog sa imong pagkigugma. Ikaw ba? Oh, kapag nakaitan eh. Dahil padulang ako sa kuha. Eh, sabihin. Mutag sa kasawa eh. Ito ko, dali mo. Biyak Ah, ko ka. grabe ka magkulgani ko naligo nung sa mga ko. Mas di ako. Tutbas na ako diha eh. Kanang tutbas ng patong ng rep na gamay. Gigamit na ako na pati na toothpaste nila diha ako na nagigamit. Grabe pati sudlay dahil bayaran dahil ni mo din no? Sa ni kwarto ka naman examen. Mami, ikaw naman siguro nagsigsulod diri. Kanang ba ko sudri, giingon na pa sa mga amigo. Libre daw ni mineral diri, wa man. Ano siguro to diri, kabalik-balik na to. Napapala kay utag Ay, yun. Gino ka ayo eh. Ikaw ba? Ay, ikaw ba? Ay! Hoy! Si Ha? Natumugwa pa din sila sa country? Mama? Ma, nagkasa mo ka diya, ma. Kaya na kung naong basi, kaya ko nang spring aning sa yung kutson din. Naong naman kayo ni. Damay. No, petigini mo do, petigini mo nganganga no, petigini mo gahangos oroy ka, mura oroy ka ganang, mura ka gurang mahutang sudan. Ako magnakas balay mo. Serious balay. Di ba ko ready? Tutiyang taka chay, di ba? Di ba ko ready nga maminyo ka? Ha? Kaya ako na lang usa. Usaw na lang. Ma, di man gyapon ni mawala ni mo, mama. Dungagan pag-ani mi. Ayaw ka bala ka, Miss Beautiful. Kaya na ako. Naman ni mong duwa tayo ka namin. Iyong doon niya, may kalasgawan. Abi ako to niya ba mo? Di Miss Pikas Kwarto na. Kamu na pamalin to Pikas Kwarto ka. Tawagin na sa akin. Tawagin na sa telepon. Yung na nga dito mo Kamu na speakers. lang mama, dire kay malakaw mi. Oy, ako lang ang tao. Lakaw to eh. Madam, Pag dayal zero mo dyan, bahala mo dyan. Ayaw ba? Ayaw ba? Ayaw kong pukso no ino. Cho, ikaw bahala na, Cho. Ako'y balangin. Madam bisag laing kay kaglarawan pero respetuhan ka lang ko. Na! Alam ko na to ako. With the flow lang ko to ako. With the flow. Nagkasal gud mi, og naminyo mi, ni Chay. Kung kaniya to dili ganahan iyang mama sa kuha, karon palangga na kay ko. Mugna pa mi karon og apo para siyang inahan. Manang di usab mi paistorbo kaninyo ni Hado Landay. Salamat day kasi gayon. Nako magpursigi gyud ay kasi mugugma. Nindot gyud ang resulta. Daghang salamat. Kininyong suwat magtatampo. From Kalinan, Davao City. Max.